Ikalima nga Domingo sa Ordinaryong Panahon, Pebrero 7, 2021. Kinutlo gikan sa basahon ni Job. Si Job nag-ingon, ang kinabuhi sama sa pinugos nga pag-alagad sa sundalo, sama sa mabug-at nga trabaho, sama sa ulipon nga nangandoy nga musilong sa landong, ug sama sa mamumuo nga nangandoy sa iyang suhol. Gipahatan ako sa mga bulan sa kaalaot. Ang matag gabii naghatag kanako kaguol. Kun muhigda ako, aron matulog, mag-aginod ang takna. Maglimbag-limbag ako, tibuok gabii, ug mangandoy sa kaadlawon. Nang labay ang akong mga adlaw, nga walay paglaom. Mas tulin pa kini sa lansadera. Hinumdumi Ginoo nga ang kinabuhi ko sama lamang sa usa ka panghupaw. Natapos na ang akong kalipay. Ang pulong sa Ginoo. Daygon ang Ginoo nga nag-ayo sa masulubon. Dayga ang Ginoo kay siya maayo. Awitig pagdaig ang atong Dios kay siya mahigugmaon. Angay gayud ang pagdaig kaniya. Ang Ginoo nagabag-o pagtukod sa Jerusalem. Iyang gipundok ang nagakatibulaag sa Israel. Iyang giayo ang masulubon, iyang gihunaran ang ilang mga samad. Siya ang nagaihap sa kabituonan, iyang gitawag ang tagsa-tagsa sa ilang ngalan. Dako gayod ang atong Ginoo, ug makusganon diha sa gahom. Sa iyang kinaadman walay kinutuban. Ang Ginoo nagapabangon sa mapaubsanon. Ang mga dautan iyang gisalikway aron mapukan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Wala ako'y katungod sa pagpasigarbo tungod lamang kay nagwali ako sa Ebanghelyo. Sanglit, gisugo man ako pagbuhat niini. Alaot ako kung wala pa ako magwali sa Ebanghelyo. Kung kinabubuton pa ang pagtuman ko sa akong buluhaton, makapaabot unta ako nga gantihan. Apan sanglit, nagbuhat man ako niini, ingon nga katungdanan ko. Nagpasabot kini, nga gisugo ako sa pagbuhat niini. Busa, unsa may suhol nga mapaabot ko? Ang pribilehiyo sa pagwali sa maayong balita, sa walay pagpabayad niini, sa walay pagpahimulos sa akong mga katungod, sa akong paghago alang sa Ebanghelyo. Dili ako ulipon ni bisan kinsa. Apan nagpaulipon ako sa tanan, aron madani ko ang labing daghan. Diha sa mga huyang sa pagtuo, nahimo akong huyang
sama kanila aron madani ko sila. Busa, nagpahiuyon ako sa tanang tao aron maluwas ko ang pipila kanila sa bisan unsang paagi. Gihimo ko ang tanan tungod sa maayong balita aron makaambit ako sa panalangin niini. Ang pulong sa Ginoo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Gikan sa sinagoga, miadto sila sa pinuy-anan ni Simon ug ni Andres, ug kuyog nila si Santiago ug si Juan. Niining higayuna, ang ugangang babayi ni Simon gihilantan ug naghigda. Sa pag-abot gayod ni Jesus didto, gisuginlan siya mahitungod sa masakiton. Giduol ni Jesus ang masakiton, gikuptan ang kamot ug gipabangon. Diha-diha, gihuwasan sa hilanat ang masakiton, ug unya misilbi siya kanila. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tawo ngadto kang Jesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tawo sa lungsod didto magpundok sa atubangan sa balay. Unya, giayon ni Jesus ang daghang mga tawo nga nag-antos sa nagkalain-laing mga sakit, ug iyang gipagula ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakailaman sila kaniya. Kaadlawon pagani, mibangon na si Jesus ug milakaw. Migawas siya sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw ug nag-ampo didto. Apan si Simon ug ang iyang mga higala nangita kaniya, ug sa dihang nakit-an nila siya, miingon sila, "Ang tanan nangita kanimo." Apan mitubag si Jesus, "Mangadto kita sa kasikbit nga mga balangay. Kinahanglan walihan ko usab sila. Kay mao kini ang tuyo sa akong pag-anhi." Busa, misuroy si Jesus sa tibuok Galilea. Nagwali sulod sa mga sinagoga ug gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.